umaabot nga butang, ang mahitabo nga butang, labi na inigbalik sa atong Ginoong Jesu-Kristo. This is not to give us a fright or pagpanghadlok, dili nga matapos ang kalibutan, husgahan kita sa atong mga sala, sa atong mga buhat, dili. This is not to give us fear, but to give us an insight to prepare something when this thing comes. Namagoy uban nga mga manunulti, uban nga mga magsasangyaw sa Ebanghelyo, nga would call this a prophecy of doom, or the end of the world, or the judgment, or the second coming that will punish us. But no, the second coming of Christ is not to punish us, because He is not a punisher. He is a forgiver of sins. He will not destroy the world, because He is not a destroyer. He is a redeemer. He will not give us fear, but He will give us happiness, contentment after all the things we have gone through. Mga dili angay mahadlok kita ng mga tao, binunyagan man o dili, tungod kay luwason kita niya. This gospel, these readings nga matawag na tog apocalyptic, ang mga umaabot ng mga manghitabo, naghatag kini nato og pamaagi nga mangandam, aron kumaabot na kining adlaw, andam kita. Mao nga sa atong pagtanaw kanunay, kulang pagyuta sa pag-andam, kay daghay mga nanghitabo sa nanglabay nga mga tuig, nahadlok man ta. Katubitahong pagyulanda, mingon mga uban unsan man to, sinugdanan na ba ni sa katapusan sa kalibutan? Katugani pong pagsuod sa kalibutan sa year 2000, daghay may mga haka-haka, daghay mga istorya nga mingon nga sinugdanan na ni sa katapusan sa kalibutan, kay Y2K, di ba, sa computer ang petsa. Pero the world continues to exist. Nothing happens except calamities, wars, sins, tanan. Mingon nato nga, these things, these readings will simply tell us that we have to do something in our life. Kay mahitabo magining mga butanga, ang ato lang nahibawan nga mahitabo, pero wa lang kita mahibaw kung kanus tungkol kay matod pa sa magsusulat sa Ebanghelyo ni San Marcos, bisan gani ang mga anghel wala makahibalo, bisan gani ang anak sa Dios sa Jesu-Kristo, ang amahan lamang mo'y nahibalo. Muna nga, that is His business, that is His job. Nga matapos ang kalibutan, it's not ours. Our job is simply to prepare for ourselves. Muna nga, mag-andam ta, isig andam ta sa tong kagalingon, magtinabangay ta pag-andam, kini man pwede nga mag-andam ko para inyo, mag-andam mo para ako, isig andam kita, is because the judgment is particularly given to each and every one of us. Kada usa. Okay, kada usa, isig andam kita, because when this day or time comes, it will really come, and we will face the Creator Himself, the God, our Father. Mga mismo, mga Jesu-Kristo, gipakita lang dinhi how powerful God is, how powerful Jesus is, that even nature will acknowledge His presence, will acknowledge His power, who He is. Munang mingon dinhi, ang adlaw dili na danag ang iyang kahayag, ang bulan dili na pud magpakita, ang mga kabitunan sa kawanangan mga tagak, ang mga planeta mutipas sa ilang naandan agianan. This is not to give us fear, but simply this nature acknowledges who Jesus is and who Jesus will be in the world or in the universe. Nagpakita nga, gamahanan guday si Jesus, Dios guday siya, inigbalik niya, ang tagamhanan sa kawanangan will always recognize who He is. Mga mismo, mga Jesu-Kristo, kita usap, should acknowledge Him. And one of the best ways to acknowledge Him, who He is by
following what He has taught us, by living what He has given us in the gospel. His words in the gospel. Sa Ebanghelyo, daghan siya glagda, gihatag ka nato. Daghan siya pagtulunan nga gitudlo ka nato. Pagpakita nga siya Dios, nga siya gamahanan, tumano nato. Kaya kung magtuman kita, iyon pa, then we are being redeemed, or we are redeemed. And then, we are forgiven of our sins. Mga mismo, niining Domingguha na hapit na matapos ang atong liturhiya nga ordinaryo, mahingon nato nga, pasabot kita, pahinumduman kita sa mga taliabot nga adlaw. Kaya ang taliabot nga adlaw, muabot gayon. And something has to be done. Palihog manindo. Magampo kita sa atong kredo, palihog magdungan.